Voluntaryong nitahan ang grupo sa mga kabatan-unan nga namato sa usa ka Wingvan truck og patrol sa Barangay Casisang nga nahitabo sa may boundary sa Barangay Casisang og Barangay San Jose ning syudad sa Malaybalay Sabado sa kadlawon Enero 31, 2026. Ang mga nalambigit sa pagpamato uban sa ilang gituuhan nga lider gilayong giaksyonan sa Barangay Casisang sa pagpanguna ni Kapitan Diggs Haroy. Sumala sa social media post ni Kapitan Haroy nga gibanabanang napulo ka mga Batan-On ang mga namato og halos mga minor de edad nga taga Barangay 9, Barangay San Jose o Barangay Sumpong. Nakuha na usap ang pangalan sa nalambigit sa pagpamato. Ang nagsugo matod pa dili na mga minor de edad o anaa na sa saktong edad. Giawhag ni Kapitan Haroy ang mga biktima sa pagpamato nga mopasaka og kaso kay adunay matod pa sila'y usa nga nadakpan kinsa andam nga motistigo. Mga katropa, kape ba nga healthy imong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Ruston Villafranca, XFM News.